Pada nang importante pa kayo paman sumbag tanusan. Pag niro nang takap kaya kalima salaf. Madakla paman nang tasok kurang isabot na dinyan di pamaninta naging na salaf. Isaw na pagatakin yan. Isaw na ikakagudian. Paman na aya katawin yan sa giyang na salaf na bagrupo. Nadik na banan grupo ang nakalima salaf na paman na ema na nang tamya nga unan na ema pipikirsan na sa mga sahaba apadiran sa Rasulullah sallam ag sa mga tabi'in wa atba tabi'in lagi na ni punto sa salaf ema na niya na di nga di pamanita iso salaf na ay nga di kasinda nang tamya luitan na miya kalalo to sa Islam di nga paman na sa mga bangsa miya paman napakanagsi na ubang nga tago sa ginawang gayt kirarangitan ka so salaf ka edna kirarangitan ka na so Islam kakna ba grupo agyang ka salaf giti pa man ka muslim na puron ka alimang ka kabuti nga sa ginawang nga paman ana salaf ay manong ta ana salaf na lagi do pa man na sir katuto asak na muslim ako ayat titindig mo na sutin guro sallam nagusutin ko mga sahaba mga tabi'in giti man to ako nagupon saka pa man na mamano siya kurang isabot na di nga di pa maninta na salaf ano ba na miya karata-rata kapambal seran ka salaf peki atiran subhanallah na kile nga pa man na ngaya kadaklan tabita sa gingay pa man na di mamagata kay sa nga Facebook pa man na susabag yun na dead na pa man na may takabuo kaya pa man nakatawin niya ko pa man na mga peligro ko gamatan ko Islam na pa man na pagkatakin nila na di nga nakalima salaf miya kalalo tadusa ka edna katangi nga na Rasulullah ug sa mga sahaba ug sa mga tabi naginan sa ubiyan tugo Rasulullah sallam ang mga tao khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ay man na biyan tug sira Rasulullah sallam na saka na si orang ka sallam kapiyaman intaan kasiran inatake nga siran pero dusa nga si Allah o sa kanay berat mga tao apa man nadir kami masuswat ko sa kami apa man na maawid sa paman na akido mga salaf nas kami atakyan niyo betul ni sungaran nami kapara paman apian na kapkaribat yun namay to digi yung paman na niyo di paman inta naging kalim salaf gina ni pagani paman na sebut na do